us in the midst of doubt and temptation. God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear.
kanako gipakita mo ang kamatayon walay gahom sa pagtug na miyanang dakong kalayo. Inunua siya midaog ug sa kamatayon nakabuntog kun sulungon mong pagmahal alang kanimo gipakita ko halos siya pagahisgutan kay kini sinugod ug mabalingon pakitawon mo na ako sa hingpit mo kayo ug pasabta ko sa pagkapadanihon mo kung nakining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Unsa man gyud pasabot anang moingon ta nga gihimo ang tawo sama sa hulagway sa Dios? May adlaw kanyong tanan, mga kaigsunan. Ang tao, gibuhat, gilalang sa hulagway, dagway ug larawan sa Dios. Kining mong kamatuoran dili bag-o alang kanato. Dugay na kitang nakadungog niini. Unsa ba ang kinauyukan sa kamatuoran nga kita gibuhat sa dagway sa Dios? Usa ka hari, nga mao si Hari David, nangutana siya sa iyang pamalandong diya sa libro sa mga Salmo, Kapitulo 8. Mingon siya, sa paghangad ko sa kalangitan, nakita ko ang buhat sa imo mga kamot, ang buwan ug ang kabituunan. Ug nakapangutana ako sa akong kagalingon, unsa bang tao nga nagmahal ka man kaniya? Tao lamang siya apan gipangga mo siya. Gibuhat mo ang tao ug busla magjutay sa mga anghel. Pagkanindot nga pamalandong, unsa ba gid ay ang tao? Diha sa kasulatan sa libro sa Henesis, gipakita diha nga ang tao gikan sa lapok o gibulhutan siya, gihuypan sa ginhawa sa Dios. Ang lapok na himong tao nga may kinabuhi, aduna siya espiritu. Ang kinabuhi sa tao espirituhanon o immortal, dili matapos. Kini nga hiyas sumala sa giingon ni San Pablo sa iyang sulat sa taga-Kolosas, si Jesucristo mao ang imahen o larawan sa Dios nga dili makita. Sa ingon nga pagkaagi kita gihimo usab sa dagway og larawan sa Dios. Niining atong pagkahulagway sa Dios nga espirituhanon, yatagan kita niya og sangkap sa labutan, kabubuton ug kagawasan. Unsa man kining sa labutan nga kita masayod sa hanay sa gibuhat sa Dios, masayod sa kamatuoran. Unsa man sad kining kabubuton nga mangita kita unsay maayo, ug unsa man sad kining kagawasan, mao kini ang magdala sa tao sa pagkabuot sa kamatuoran ug sa kaayuhan nga iyang gusto nga makabuot. Kagawasan, usa sa pinakadako nga gasa sa Dios sa tao. Dili kita sama sa makina, sama sa robot nga gikontrol og program. Gawason kita nga motubag, mo responde sa tanan nga atong mabati gikan sa Dios. Tungod niini ang tao sa pagbuhat sa Dios kaniya makadungog sa tingog sa Dios. Siya adunay kahimtang nga diin siya
mahimo nga makigistorya, magpuyo, o ang iyang gipangita, gihatag ng daan sa tao. Apan, nahibaw kita sa sunod nga bahin sa itong kasaysayan, ang yawa abot ug mitintal sa tao. O ang tao, miguba, nining dagway, nining hulagway, kasamahan sa Dios diha kaniya. Ang samputanan mao nga ang tao karon nabahin sa sulod sa iyang kaugalingon. O sa kabahin kaniya nangita og maayo. O sa kabahin kaniya gustong masayod sa kamatuoran. Apan ang iyahang kinabuhi karon mas dako ang puruhan nga siya makasala. Muna yan sulti ni San Pablo diya sa iyang sulat sa taga-Roma kapitulo 7 14 ngadto sa 25. Di nagingon siya, nasayod ako nga sa sulod kanako balaod sa Dios maayo. Apan adunay laing balaod nga nagalihok sa sulod kanako. Kasadihang ako buot magbuhat og maayo. Ang dautan nga dili nako gustong buhaton mo'y akong mabuhat. O yan ang ibalik-balik. Mao kana ang problema sa sud sa tao. Ug naingon siya, unsa ba, kinsa ba ang makatabang kanako? Mao kini ang maayong balita. Ang maayong balita gipadala sa Amahan si Kristo, siya ang napasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw mao ang atong paglaom. Ang mudawat ni Kristo makabaton sa kinabuhing dayon. Mahimong anak sa Dios. Juan kapitulo 1 versikulo 12. Ug siya aduna nay katakos nga magpuyo diya sa grasya. Makaabot niya ang iyang gipangita nga maong kabulahanan sa langit nga walay katapusan. Doon na kita ihimplo ini. Nag-una ka nato ang tanang mga santos. Sila sama ka nato gawa si Santa Maria na duhig sa pagpakasala. Apan sila karon nakaambit na sa himaya sa langit. Sa katapusan timan-an nato kini. Walay santos nga walay kagahapon. Ug walay mga makasasala nga walay kaugmaon. Ug kini ang atong paglaom. Mahibalik kita sa orihinal nga disenyo sa Dios nga mao ang pagkadagway ug larawan kasamahan sa Dios. Salamat sa Dios, dalaygo ng Dios. Amen. Pipila ka adlaw na ang milabay, ang kalibutan nagmagulanon, nagkakinlay way hanaway sayo, unsay buhaton na nagpingit sa tumang kalisod. Mikuyana ang kangit-ngit na padayon, nangalisang nahisugamak mga subuan. Way kasiguruan, hanap ang kaugmaon. Maumuyok po, sangpit sinyo. Santo ninyo, pamatia. Ilayo mo kami sa katala.
Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy. Adlaw karong Lunes, pizza size sa buwan sa Hulyo, tuig 2020. Sangan sa akong partner, nga si Manny de los Santos Rabacal. Ako niyong alagad sa kanginan Maluino Kando Tabar. Mag-ubantahang to alas 9 karong buntag sa itong programang Hello Cebu, may buntag Pinoy. Sa di pa nato ipadangat ang mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong unahon pagpadangat, ang ato ang labing uwahing pagbanabana sa lakat sa kahimtang sa panahon. Ikas pag-asa Mactan, Sir Mayo Aguirre, may buntag. Yes, Ma'am Malu, may buntag ug sa tanang viewers karon, kini ato ang pinakaulahing kalambuan sa kahimtang sa panahon. Wala kita gi-monitor nga LPA o bagyo sa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Samtang init nga hangin nga easterlies may nakapikto karon sa silangan nga bahin sa Visayas ug Mindanao. Subay niini ang Metro Cebu apil na ang kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan. Makasinati sa init ka panahon, apan doon nagihapoy mga panagsang pagkamapanganuron ngadto sa pagamanag-umon na kalangitan, nubanan sa mga patak-patak ug lumalabay na pag-ulan o pagpanugdug og kilat, labi na sa hapon ug sa gabii ug tungod lamang sa localized thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan ng hangin nga nagahuros gikan sa silangan ngadto sa habagatang silangan, may nagapasulabi sa tibuok Kabisayaan ug Mindanao, ug ang kadagatan pabiling malinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalud. Temperatura sa Metro Cebu magasukod sa 25 ngadto sa 32 degrees Centigrado. Adlaw mosalop alas 6 G sa hapon, samtang kadagatan mutaob alas 11:13 sa buntag sa gitas-on nga duha ka metro. Munas alas 6:47 sa gabii sa gimug-on nga negatibo 0.3 metro. Ug dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mayo Aguirre og may buntag. Dagang salamat Sir Mayo Aguirre, may buntag ninyong tanan din sa Pag-asa Mactan. Aritas front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Unahon nato ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, as Cebu City tax collection drops, tax amnesty pushed. Sa Super Balita sa Sunstar, Guadalupe Barangay Hall lockdown. Human usa ka konsehal na kalas tungod sa COVID-19. Sa The Freeman, donations are accounted for. Rama and Pesquera on NOAA Complex. Sa Banat News sa The Freeman, pagpasaka sa bayad sa mga doktor, gisaway, daghan ang nawad-ag trabaho, dili makiangayon matud ni Garcia. Sa Philippine Daily Inquirer, DOF to ban online sale of sin products. Sa Philippine Star, Palace will bow to Supreme Court on terror law. Sa Manila Bulletin, hopes high for Philippine cure for COVID-19. Ug sa Tempo, PNP probes rape victims slay. 2 cops accused of molesting girl disarmed. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug national sa atong pagbalik, atong hisgutan ang mga nag-unang mga hisgutanan sa ato ang dakbayan, sa atong dalawigan ug sa atong nasod. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy,
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa bumayang buntag Pinoy. Praise the Lord. Yeah, alive and kicking pa yung taon ko. O aniya atong ihatag kini atong unang pag-iskutan karong buntaga. Balita kini ikan din atong dakbayan Cebu kabahin gyapon kini sa COVID-19. Perting grabihan tay diha sa Guadalupe, no, Cebu City. Kay ultimo ang ilang barangay hall gi-lockdown na. Temporaryo nga manawat po nag-transaksyon sa mas pagkuwag barangay clearance ang barangay Guadalupe human namatay ang usa ka konsehal sa barangay. Si Guadalupe Barangay Captain Michael Gakasan ningon nga iya unang gipa-lockdown ng barangay hall human mipahibaw ang Cebu City Health Department. Samtang nga ubang gibuhaton sa barangay, ana nilang nila himuon sa gawas sa barangay hall. Sa pagkagaron, wow ka mga staff sa barangay ang ipaubos ko na sa quarantine ug ana-ana sa isolation center facility sa barangay. Grabe ni Cons kining mong ninini nga barangay na gyud mo ato ang i-lockdown. Ang atuwa kaniadto ang mga sitio man ug diba ang barangay tibok barangay gyud karon specifically ang barangay hall gyud mo i-lockdown. Di na gyud ka kumpiyansahan ning ato ang coronavirus, no, kinahanglan nga kitang tanan magbantay gyud pagayo. Dapay 7 ka mga sundao gikan sa Negros Oriental nya gikan ni dinhi sa Subo, paitan ni Subo. Kita magipirning starring positibo sa COVID-19. 7 ka mga sundao nga gipaubos na karon sa quarantine sa Negros Oriental human nagpositibo sa COVID-19 sa diyang migawas ang ilang resulta ni atong Hulyo 3, Biyernes. Gikan nga nagserbisyo dinis ato sa dakbayan sa Subo. Patod ni Colonel Noel Baluyan, Commander sa 302nd Brigade 4th ID na nakabase sa Tanay City, Negros Oriental, ang 7 uban sa 37 nagipada dinis ato din Subo.
nunot nas kamanduan silang labaw sa diyang padayon ang pagsaka sa nataptan sa virus sa pipila ka mga barangay sa siyudad sa Cebu. Last week of March ata yon na nagpadala kami ng mga tropa diyan sa Cebu. At itong June lang ang kanilang pagbalik dito sa Negros. Sa ato pa, gitaptan sila gikan atong between March and June ug pag in town pito ka mga sundao gikan sa Negros Oriental. Ubay-ubay kining ato nga mga kaigsuonan nga nataptan ining coronavirus wa may gipili ini bisan garing mga presidente sa kalain-laing nasod kalibutan madato ka man og mapobre itaptan man gyud ini muna nga ato na lang in taon nga katagan og pagtagad kini nga tuang paglawas kay suma pa kon suma sa gawas kuno sa pagpalig-on sa immune system ang pag-atiman sa kahimsog sa pangisip o sa usab ka paagi sa pagbatok sa coronavirus disease ingon ni Edwin Humawas usa sa mga naka-recover sa COVID-19 ug ang pangulo sa Mandawi City Legal Enforcement Unit. Si Humawas usa sa mga Mandawihanon na nagpositibo sa IgM rapid antibody test na itong Mayo. Kuman gipaubos siya sa PCR swab test ug nagpositibo ang resulta. I-quarantine dayon si Humawas ngadto sa isolation area sa Dakbayan sa Mandawi aron ipalayo sa iyang mga pamilya. Siyang linya sa trabaho, isip usa ka frontliner, dili malikayan nga doon na siya kontak sa nagkalain-laing tao. So ang panglawas day kuno kung himsog ka, kunya mataptan kanining coronavirus, dali ra ka nga maayo. Yes, because expected nga arang-arang imuhang immune system, no? But with regards to kanang giingon nga ang uban mo ingon man arang-arang kay less risk, no? Meaning to say dili baron ka senior citizen, wala kay mga laing gipamati sama sa diabetes o high blood pressure or kanang mga problema sa kanang mga maintenance ba asthma. So ang uban moingon arang-arang, but then again you seeing the profile sa mga nagkonfirmar nga nagpositibo nga dili siya, although mas daghan ang nakalas, no, aning mga high risk, di nimo malikayan nga dunay gapoy mga mataptan mga batan-on unya ang uban gani are fitness identified or nailhan in the scene as kanang sakto sa physical fitness. Ang atong kapulisan, one of the factors that I think should be considered is nganong daghang nagpositibo because bunog kay sila bisan pag moing kag physically fit sila kay naman sila annual physical exam ang mga pulis apan di na to ikalimod nga tungod sa nagpadayon nga problema nining pandemya ang atong kapulisan bunog kayo in terms of stress levels kanang exposure to the elements and at the same time ang tulog, no, kay dili man siguro na sila kaayo komportable ilang paghikatug plus kanang maghuna-huna pagid sa ilahang mga mahal kinabuhi nga ilang gibiyaan aron mo serbisyo sa katawhan. So I think usa na sa dakong mga problema. Now when it comes to the psychological damage, makaingon ta nga dako kaayo because wa pa gaita nataptan na depressed na magaita o nag-anxiety na magaita tungod sa kanang uncertain nga mga sitwasyon, wata kay bastong kaugmaon, ang mga nagtrabaho, nagproblema kay posibleng mawad-an nagtrabaho kay daghan na kay mga kumpanyang nanira, ang katong mga nawad-an og trabaho, nagproblema og asa sila ipakaon sa ilang pamilya kay wa na sila mga trabaho. Now in line with this, ang CBCP Health Ministry ni pagawas karon og mga plano nila nga mutabang sa mga distressed and depressed nga faithful. Tungod matud pa sa nagkadaghan nga mga Pilipino nga nagantos ni gitawag natog anxiety o grabe nga kabalaka o kining depression taliwala ni ining COVID-19 pandemic. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nagplano karon nga palapdan ang ilang mga serbisyo aron matubag o matagaag pagtagad ang mga problema usab sa pangisip sa atong mga kaigsuonan. Si CBCP Episcopal Commission on Healthcare Vice Chairman Bishop Oscar Florencio niingon nga ang mga parokya o ang mga diocese magsugod unya paghatag og mental health services. Matud usab ni Bishop Florencio because of the pandemic, matud pa dili ni siya problema lamang sa pagkaon o kawad os trabaho, apan lakip na ang kahimtang sa atong pangisip, no,
ug ang nakita nila nga nagpadayon nga pagkuyanap sa depresyon sa ato mga kaigsuunan. Kini mo hinungdan matud pa nganong nipili sila karon sa pagmugna og network tungod kay gusto sila nga dunay mahimo kabahin sa niining maong problema. Si CBCP Vice President Bishop Pablo David mi segunda usab sa pamahayag ni Bishop Florencio niingon usab nga kabahin kini sa misyon sa atong kaparian sa clergy sa pagtabang ni adtong mga nahasol o baka naguol. Matud ni Bishop David, ang kining pagpakig-uban sa mga tawo nga nagkinahanglan tipik og kabahin sa ministry sa ato ang kaparian sa Ministry of Accompaniment. Matud pa niya, those stressed, suffering from depression, abused, traumatized are growing. This is where the church needs to be able to help. It is related to our mission, the Ministry of Accompaniment. Matud ni Bishop David, kini mo hinungdan nganong sila sa Caloocan Diocese milusad sa gitawag og COVID-19 Hope Line, usa ka counseling service hotline nga giman sa mga mental health experts ug kaparian. Ang sasayong bahin ng National Center for Mental Health mi report nga dunay misaka o pagsaka sa kaso sa mga tawag sa ilahang crisis hotline sukad nagsugod ang maong pandemya. In a day, sukad March to May 2020, matud pa dunay average of 30 to 35 daily calls or 953 monthly calls. Mas taas kuno ni sa itandi sa ubang mga adlaw. Dinhi sa Cebu, si Monsignor Joseph Tan, ang Archdiocese of Cebu spokesman, miingon nga tungod sa kasamtangang sitwasyon, dako kang panginahanglan sa paghimo nining helpline alang sa mga tao, labi na ni adtong mga depressed. Matud ni Monsignor Tan nga it is a good suggestion and I hope the Archdiocese can carry it out. Let's look at the Archdiocese's response in the next few days. Apan yang giklaro nga ang pag-counseling kinahanglang himuon pinaagi ba karon sa telepono o baka online tungod usab sa social distancing requirement. So at least dunay na plano ang atong simbahan nga mahatag sab not just prayers for our brothers and sisters but appeal na ning counseling sa atong mga kaigsuonan. May tungkol sa monitoring nato sa COVID-19, amot og pila karon, I think kining gi-post ni sa akong higala si Paul Villarete, July 5 ni, no? July 5 sa ato pa, if you're talking about July 5, sa July 4 na siya nga resulta, or was it para gyud kay ingon siya Cebu City COVID-19 situation today, July 5. So this was yesterday. Ang new confirmed 152, ang total na karon sa Cebu City 6,141. Ang bag-o nga naayo ko naka-recover na 20, ang total sa naka-recover 3,232 na, o ang namatay usa, o ang tanang nangamatay 222. Oo, mao na siya so therefore latest. kana gid ay ang niguwa karon. Mao na siya ang latest So, nga muna yung records latest sa base gahapon, sa natala sa City Health Department. Wala pa sila gipagawas nga July 6 kay ang nigawas as of July 5. Hinaot pa nga kini mo nag eksaktong numero ha, tingalig ingon sad mo nga kini kuani mo na kay dakan mo gay itong explikasyon ito muna. Hopefully natarong na kini sa ato ang taga City Health Department ug sa Department of Health ang ilahang magkatakdo na ba ang ilahang mga figures. Oh, you mean updated na unta? Oo, hopefully updated na unta ni, pero ang akong nabalak-an ani Sir Manny, no, kay kung buto naon nag-ECQ na ba yata for the entire month of June, right? So now we're already on our third season of enhanced community quarantine. But if you base it on the latest numbers as of July 5, which is yesterday, daghan gyapon ka itong kaso. We still have 152 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso. And it would make you ask nga, kung bahaw man gay ini, nganong nabahaw, nganong dugay na update, or kung updated man gani ini, nganong taas gihapon kaayo kung buto na unaon nga kita unta pila na in taon ta kabuan nga nag stay at home, oy, enhanced community quarantine. So ang purpose unta sa kining stay at home is
para mukunhod ang gidaghanon. But now nagpadayon ang pagsaka sa mga kaso, and I keep hoping and praying that one day di na in taon ni kaabot og 50, mugagmay in taon unta ning kaso. But the trend so far, nagsaka ang kaso sa Cebu City, nisunod usab og saka ang mga kaso sa Mandaue ug sa uban pang mga dapit, even Lapu-Lapu, no? So I hope and pray nga unta mukunhod na lang in taon pud unta ni. Ako kanunay sa kong nagampo ko nga unta mo kunhod ni, no? Kay kanadto inigabot yung usag gatos, kurog mo na ito, uy hala, Yes. abot ng usag gatos, remember? Karon murag yanon man lang kaayong 150, kay niabot na mo gutag 200 plus. 300 So, plus pagani. Katong 300, giingon na to nga. Tingob ko, no? Para to sa simana. Anyway, Oo. basta para ka nato, murag ordinaryo lang kayo ng usag gatos, no? Gamay na kayo para tag-100, kay karon 152. So, wa na kita ingon wa mo minus 100. Actually, the only time nga ni katarungan. The only time nga ni kunhod ni was katong padung abot si General Simato nga kita sad nakapangutan na kung tinuod ba gyud ni gikas daghan kay ni katlag gamay ug unya nasakpan nga gibali ra daytong resulta gikan sa A ngadto sa L mo'y unang gihatag pag Domingo aron pag Lunes inig abot ni General Simato gikan sad sa M nga barangay hangtod sa Tumoy M to Z na pod mo'y gibutang. So after adto ni balik og mga saka ang kaso, no, padayon natong panawagan nga unta tagaan ta sa eksakto, tukma, accurate unsa pa iyong gikinahanglan diha para masabtan nato nga kanag yung updated, dili na katong mga baklag kay usahay mo ay makamugna og kalibog sa mga tao kung unsa gyud ang sakto. Unya, arita diri kay may kalabutan mo gyapon ni sa tuang COVID-19. Kini pagtukod nining NOAA, no? Kining NOAA complex diha sa South Road Properties. Murag naano say problema. Kita ba ang ubang mga tao ang ilang problema dito kung saon pagpaminos sa pagpanakod ni COVID-19. Nga tuwa din ang atong problema is kaning pagpapod sa kabugas ug uban nga mga canned goods, ang mga manok, arita diri sa karon, diyan sa donation na sa pagtukod ni ng NOAA. Pagkanaghan nato og mga issues pag yun on the side. Unya ang atuahin ng mga focus wa lang gyud gihapon kay ug pananglitan perting isugan ng mga tao bisan pagduna na ng mga APC diha di nga daan ning atuang taga SAF at taga SAP SAF, no? Kining wa man mahadlok na pa magihapoy na yung mga litrato gihapon sa tuwang mga pamantalangan sa tuwang television na naagya po magpundok-pundok gihapon magsayaw-sayaw gihapon at arita diri sa donation kay mo naman kani karon gani sa matter of fact banner headline kini karon sa The Freeman Daily, donations are accounted for. Daghan man gud nangayo nga higher man ning mga donation. Ato silang hatagan og background. I don't know if I got it right. Na kini siya dili lang ni kay project sa Cebu City. I don't know what happened. I think this was started by Cebu City pero murag giabandonar o sa atong gamiton nga termino niini basta wa kini mapadayon munang gipadayon kini ni Vice Mayor Mike Rama. Ug unya sa pagpadayon niini nangita siya og dugang nga pundo aron matiwas kanang mao nga NOAA complex. Now karon asa man ka mangitaglain kun dili ari ka diri sa private sector. Iyang mga higala, iyang gipang awhag, mga negosyante, nagay ito mga na-record din sa atong nabasahan ka na ito, amo 2 million, basta million, no? Apil baya aning maong NOAA complex ang ato ang mga brothers and sisters sa Oasis of Love community sa Tatay Dodong nangusog gyud ni ani, no? In fact ni adto pagani gyud pag inaugurate ani mo bitong karon niingon si Cebu City Vice Mayor Michael Rama nga di sa niya tagdo ng mga aligasyon ng mga gipasangil batok niya ug kanhi konsehal niya karon NOAA complex manager nga si Joy Pesquera kabahin sa transparency sa mga donasyon alang sa maong facility, no? Gusto ni Vice Mayor Michael Rama nga unahon sa ang problema sa COVID nga kanang
gigamit nirong NOAA complex alang sa mga pasyente tungod kay kani matud pa ang nag-inusarang isolation facility sa syudad alang sa mga asymptomatic patients. Gawas lang sa mga eskwelahan, gihimong barangay isolation center. Matud ni Vice Mayor Michael Rama, may pakuno gamito niyang iyang panahon sa pagpangitag solusyon batok sa pandemic kay ang dako ni mas daghang mas importante pa nga ang ngayang i-focus kaysa sa mga tao kansang mga tinguha, mga malisyoso matud pa. Sa pagkakaroon iya lang sa kuno ng unahon kay moabot ra kuno ang tukma nga panahon aron pagtubag anang mga ingon ana nga concerns. Matud usab ni Attorney Joy Pesquera kanhi konsihal o karon NOAA Complex Manager nga kasong libel ang nagpaabot sa mga tao nga mga malisyoso nga namasangil nila og kahiwian. Matod ni Pesquera nga napatay mas importanteng atimanon anyway ang libel, dugay pa man na mo prescribe, dugay pa man ang prescription nga nakaila sad kuno siya matod pa sa tao. So dili ra kuno lisod pagpangita tungod kay nakaila siya personal sa tao nga namasangil niya. Gusto lang matud pa ni Attorney Pesquera nga i-put on record nga sa NOAA complex wala siya gidawat nga pundo gikan sa mga nidonar. Matud pa nga nakagamit pa gani siya iyang kaugalingong personal nga kwarta apan kadaghanan matud pa sa mga midonar mga materyales ang gipanghatag. Ang NOAA complex matud pa palapdan pa gani sugod karong adlaw unya ang Aboitiz Power mo donar usab og 400 tents. Kada tent mapasilungag 4 ka pasyente subay sab kini sa requirement sa DOH. Kini I think mauna ni ilahang lihok human usab si General Simato may rekomendar nga dili na ipagamit ang mga barangay isolation centers ug ang mga asymptomatic patients gikan sa mga BIC ipadana gyud ngadto sa NOAA complex tungod kay kadaghanan sa mga barangay isolation centers duol ra kaayo sa mga kabalayan tungod kay na sentro sagad niini sa mga barangay. Sa pagkakaroon ng NOAA complex dunay 100 ka asymptomatic patients. So sakto sad, there will be an appropriate time pero I also wonder nganong tirahon si Vice Mayor Michael Rama ug si Attorney Joy Pesquera nga kung buto na hunaon mas planchado pa ug mas nahulma pa kining NOAA complex nga visible kaayo in and out kung itandi ni atong usa katong sa reclamation gani nga giingong magbaha kung magtaligsik unsa ba to or matud pa wa na tiwas sakto ba daplin to sa pa. But anyway, kung ugaling na problema ang si Joy Pesquera ni murag di man tingali problema katong iyang gisulti karon murag agi na tugtubag kapila rin man po yung nga unya na nako i-account kay diba man ko nga i-account yun kay ako accountant man ko di man ko ordinaryong tao abogado ko accountant pa ako ni account later on pero sa pagkaron ako mong pasultihan na dili ni kwarta kadaghanan gipanghatag kun dili mga materyales. But why do you think why do you think would they be, in the line of fire? I mean, who? I don't really know kung kinsa may nagkuan nila. Well, kabaw naman ka na mga tana ba kay labi na gyud kay gipagawa nga million tong ipangamot ipamutang mo dito 2 million 1 million why mo katong ibutang sa pamantalaan why ni minus sa 1 million ang ibutang dito. So ingon sila oy asa man ning mong kwarta. So ang kanang gisulti karon ni Joy Pesquera ora lang unta na iyang gituwag yang inon nga ako naibaw ko na kinahanglan yung accounting kay accountant man ko unya abogado pa gyud ko ang ato lang buhato na ni unya na lang gyud kanang kuan kompleto ni ako lang mo pahibawon na dili ni kwarta mo nadawat kundi mga materyales mga in kind kini ang mga nadawat ug unya mo mga dapat sa mao nga complex ug kung galing gusto gid mo kwat lang kay anyway human naman ato dayon ipagawa ng mao nga accounting. So I think inana armana murag ang duha sa tingali ang ipasangil ug ang ipasanginlan murag high blood puros. So mo ni hitabo ngana. So I hope na let's focus our sight on the problem. The real problem is
coronavirus. Ug mo ni atong tanawon, mo ni atong tukan unsaon nato sa paghiusa aron nga mo ni atua nga masulbar. Sa pagkaron ang angay nato nga tutukan gyud, angay nato nga maghiusa ta mao kining pagbuyag ug pagdisiplina sa mga tao nga suma pa gahigo, na magigahigo, reducer man ta ni sila, ug dili man na kay kanara kita ra sa Sugbuanon kay si Senate President Tito Soto ang taga Manila iya sa gitawag og mga gahigo, daghan magiling gahigo. Anyway, ang atong tambuhaton niya na mao nga atong tabangan ang atong gobyerno. Labi na gyud kini si Mato kay gipadamang gyud ni mao mo gyud ang purpose ug unya ang iya gyud ayon nga pagisgan mo man kining stricto gyud kay pagtuman sa mga protocol tama ning social distancing, face mask ug kaning hand washing. Ug karon katong bag-o nga atong nahibaw-an nga duna na sa siya kining pagbalhin sa mga isolation centers gikan sa tunga sa mga barangay nga daghan kay mga bay. Atong tabangan no at kay kita raman sad mo'y mahayahay nini. Di amo nagdi na to tabangan ang mahitabo nini magkagubot gihapunta daghan gihapon kayo ang mataptan ni coronavirus ari na sa season 4 sa ECQ karong sa 16. Kita rin yapoy mag-antos. Yes. Nandi man ta maghiusa. Unya na lang guna, inigkahumana ni tanan na para may maabot. Naana sa ikuan. Naana si Isko Moreno na Manila, murag iyaging hatagar pagtagad kining swine flu na posible nga maparihan ning coronavirus. Oo, most of na angay i-monitor, no? Labi pa kay kasagaran gusto mga kaigsunan, mga Pinoy, bisan pag high blood, hilig gid kayog mga kanang pork products. So, usa sa mga bantayanan kana, no? In fact, there was one nga niingon na nga sugdan og monitor, especially katong mga nagbuhi og mga baboy nga kung naagay mga makaduda ba kana bang daghang nangamatay, i-report gyud dayon kay di man ta kiba, we have no way of knowing if it's already been transmitted to those hog raisers ba products of hog raisers here in Cebu, no? So nagpuno-puno ni nag-abot-abot ubay-ubay gyud, and in fact Dr. Lechon niingon bayaan even posted, no, nga kanang dili lang unta matud pa kay wa pa in town ta na human ining atong problema sa COVID-19. Magampo to nga dili lang in town unya ang akong kaluyan ini ang tanang mga tindira unya hinuon taon ng baboy. Wala mo tiyabaw na sa district nini. Murag ako ra bang hibawan hangyo ni sila ngadto sa Department of Agriculture. Binas itong karagkuan gyud ayaw sa nang ipagawa kay in town kami dire lisod pa kay pagkabutan tungod dinhi atuang yatubang karon nga coronavirus kay gamay kay bighalin punan pa niya ng ato anang ipa-propaganda pero wa man tay mahimo ang ato asad is dili man ang paggukod kaninyo kundi aron pagpahibaw sa katawhan nga naa kining mao nga sakit, no? Kay lisod sa kayo wa na duhanon nung gyud po atong atubangon. Kay dako man kay kaligayunan nga mahimo ning pandemic. Bantayanan anyway, na actually, no? Kay in fact dunay former health secretary nga ni pahimangno gani that of a possible resurgence. So panahuman mo sugwak na sagbalik ang gidaghanon ining mga kaso sa COVID-19. Maong giawhag gid ang mga Pilipino nga magmatngon to be very vigilant kay matud pa dito sa kauluhan in Metro Manila more than a month into GCQ, General Community Quarantine, og ibase matud pa sa DOH nga data dili nindot ang resulta sa pag GCQ nila tungod kay last Friday, record-breaking single daily tally followed up by Saturday nga mga bag-ong mga kaso daghan gyud. Si kanhi Secretary Esperanza Cabral kinsa mo'y nanguho sa Department of Health sa hinapos nga bahin sa administrasyon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo nagtuo nga this is already what is considered a resurgence. Sayang matud pa because doon ako noy punto kaniadto nga nag-level off o niubos na ang mga ICU. Wa na kuno kaayo nakadawat og mga susama ka gidaghanon as before nga mga COVID cases ang mga hospital. Ang census sa COVID patients ni sugod na unta kuno tog ubos. Kung basihan kuno ang data, ang resurgence o pagsulbong balik sa mga kaso sa COVID nagsugod sa hinapos nga bahin sa Mayo tungod kay sa June nag-GCQ na.
Matud pa, dili lang ni sa Pilipinas na hitabo kining gitawag na to resurgence o pagbalik og saka sa mga kaso sa COVID-19, kundi lakip na sa pipila o ubang bahin sa kalibutan, no? Lakip sad sa atong mga silingan nakakitag resurgence sa mga nasod sama sa South Korea ug Singapore. Kinisab nga maong panghitabo, nakita usab kini didto sa Europe. Matud pa sa European Center for Disease Prevention and Control, ang pipila ka mga nasod ni report og resurgence of observed cases or large localized outbreaks. Gi-attribute sa ECDC kining maong resurgence to some few possible factors including increased testing, increases in transmission associated with the easing of restrictions, large localized outbreaks, or the importation of cases. Nagtuo si Cabral nga ang paglugak sa mga restrictions dako kaayo og impact sa pagsakag balik sa kaso. I think we expect a surge in the number of cases every time there is a loosening of restrictions kasi that's really what happened. Di natin siya masyadong nakokontrol yung resurgence ngayon. I think it might be we're not testing enough or not tracing enough. Tungod kay matud pa ang mga reports sa mga ICU beds and hospitals nearing at or beyond capacity has been going around. Ang mga detalye sa DOH naglakip kini sa Cebu nga COVID facilities na akaron sa danger zone matud pa ug mausab ni ilang nakit-an ngadto sa kauluhan. Usa sa gitumbok nila is matud pa siguro ang mga tao dili careful, pagod na murag gikapoy na sa isolation, sa pagpractice sa social distancing, sa pagsulub og mask, murag gipangsapot na matud ang mga tao, mao sigurong di na kaayo makatutok sa mga awhag sa gobyerno. Mo'y pagtuo ni Esperanza. Usa sa mga solusyon matud pa is simply the inverse. It's really up to us. Kinahanglan ta mo practice unsay gisugo kanato nga atong praktison, physical distancing, pagsulub og mask, dili paghikap sa atong naong, bisan humanta na kahikap og mga butang nga even not contaminated, and the washing of our hands. Kung kabahin sa gobyerno, matud pa kinahanglang mo scale up sa ilahang paningkamot ang DOH. Sukad sa sinugdanan, iyang gitumbok nga they're trying their best but they have to try some more. Mo'y gitumbok niya. Kaya sa pagkakaroon, it's not good enough. I've told them they need to scale up and speed up their efforts. Alam naman nila kung anong gagawin na eh. We've learned lessons from other countries. We've learned lessons from our own experience. It's just a matter of scaling and speeding up. So murag dako gihapon og role ang DOH ani nga mo palig-on pa o paspasan pa ang ilahang mga lihok aron makatabang sab sa atong kaigsuunan taliwa nining maong pandemya. Mubalik ta karong taud-taud naman sa pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Pipila ka adlaw
na ang milabay. Ang kalibutan nagmagulanon, nagkakinlay way hanaway sayo. Unsay buhaton na nagpingit sa tumang kalisod. Mikuyana ang kangit-ngit na padayon, nangalisang nahisugamak mga subuan. Way kasiguruan, hanap ang kaugmaon, maumuyok po sangpit sinyo. Santo Niño, pamatia, kininga mo nga pangaliya. Ilayo mo kami sa katalagman, ug panalipdi ang subos kadautan. Santo Niño, ikaw ang among paglaom. Way imposible sa katakot sa imong gahom. Santo Niño, Santo Niño, Santo Niño, pamatia, kininga mo nga pangaliya. Ilayo mo kami sa katalagman, ug panalipdi ang subos kadautan. Santo Niño, ikaw ang among paglaom. Way imposible sa katakot sa imong gahom. Santo Niño, Santo Niño, luwas ang subo. Di siya kumutuog na Ginoo. Ato na pod Ginoo. Pero magulo ng bata na. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo. May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahon ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga dunay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Bisan asa pa sundan taka, bisan asa pa nang dapit bahala nagmahapla pa, bahala nagmapas mo na, makita ka lang my loves, okay na.
Pasko nimo bisan sa kintulimbo, andam kung mo atubang mga linog ug bagyo. Ang importante lang ikaw makita ko, mupahiyong ka lang, happy na ko. Muapas ko nimo bisan sa kintulimbo, andam kung mo atubang mga linog ug bagyo. Ang importante lang ikaw makita ko, mupahiyong ka lang, happy na ko. Muapas ko nimo bisan sa kintulimbo, andam kung mo atubang mga linog ug bagyo. Ang importante lang ikaw makita ko, mupahiyong ka lang, happy na ko. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buong buntag Pinoy. Ang Congregation of the Causes of the Saints in Rome mi-aprobar na sa posisyon, mo ba na pronunciation ni? Posisyon for Archbishop Teofilo Camomot. Mga 4 ka buwan human kini gisumiter dito sa Roma niadtong Marso. Ang 522-page na posisyon summarizes the heroic virtues of the Cebuano prelate. Nag-apil kini sa testimonya sa 45 ka mga tao nga gisuwat sa mga dokumento related to Camomot. Ang Archbishop, official biography sa Archbishop, ug ang synthesis on why Camomot should be declared the saint of the Catholic Church. So hayag na ka-icons nga natay lain nga santos sangan ni Arsobispo Camomot, Teofilo Camomot. Inila kay ni siya og daghan na kaayo ang atong nadunggan may tungod ani niya mao gani diay nga 522 pages gyud na posisyon na nag-summarize ang heroic virtues ni Camomot. And mag-amputa na mahinayon o dili na madugay kanang iyang pagka-santos. Unya, arita sa uban nga hilisgutan, unahon ta ring kuan-cons, kining nagtuota nga nalipay man ko hasta ako na duna na giaprubahan nga og gitistinga na nga tambal batok sa coronavirus. Apan doon na mga tambal nga na-appeal og kining trial ba? Kining nag-undergo na trial ang mga tambal. Pero gipahunong man sa World Health Organization. Ang World Health Organization kung WHO, nagkanayon na itong Sabado, na iyang ipahunong ang trial sa malaria drug hydroxychloroquine o combination sa HIV drug na lopinavir o ritonavir sa hospitalized patients with coronavirus or COVID-19. Human ang drugs wa maka-reduce sa nangamatay. This is the second WHO kuno. announcement. This is the second time matod pa nga kaning
hydroxychloroquine was knocked down by WHO, no? Kay tungod ko no ni ining kani is mainly for malaria, and as you said the other one katong lopinavir is mostly for HIV treatment. Ilang gisuwayan for COVID-19 patients apan medyo doon na sila yung mga pagduda sa maong drugs as potential COVID treatments. Ang duha kuno ka maong drugs produced little or no reduction sa mortality rates for COVID-19 patients. Maunay pamahayag sa World Health Organization. Unya, ang ila kunong International Steering Committee recommended nga hunungon lang usa o discontinue lang usa ang trials for the drugs. It only applies to the specific trial ug wala kuno ni epekto sa ubang studies kung how the treatments can be used as a pre or post-exposure drugs by patients not in the hospital. So medyo medyo careful lang sad siguro sila niini, no? Kay matud sa Reuters, ang WHO kuno leading a trial into whether katong remdesivir sab nga na-mention kaniadto can be used for COVID-19 infections kay antiviral treatment man to. Last month also, the FDA announced that they were withdrawing an emergency use authorization it issued in March for chloroquine and hydroxychloroquine as COVID-19 treatments tungod sa mga potential side effects such as heart problems. Kay mas outweigh kuno ni sa benepisyo unta nga makuha sa maong drugs. So they're already investigating the risk nga mahatag nining maong mga drugs. I think this is one of those mentioned by a friend of mine who survived COVID, no, in New York. He was a medical frontliner, nag-positive siya. Thankfully he survived, but he said, and I think I mentioned it to you before, Sir Manny, nga, they have been observing a trend nga katong survivors makasurvive sa COVID pero dakog tendency nga will also be affected after that with something else, heart-related, kasagaran ko nung atakihon lagkalit. So, this might be one of those nga ilahang gitunaan, sab. I think if the safety is the purpose, mas maayo lang sad nga dili iahat, no? Pero di po nato ma-blame atong mga kaigsuunan nga mangita gyud paagi, bisag unsa na lang nga tambal, suwayan, aron lang gyud maluwas sa maong sakit. Well, it's surprising because the President of the United States of America, si President Donald Trump, is using nining maong nga hydroxychloroquine, no? Nga pagani sa mga doktor dito nga ayaw niya na kay dili na makaayo para na malaria and so on and so forth. Pero siya nagpanayon din siya kahit nag-usad. I don't know kung iwa ba niya i-discontinue kay suma pa niya makaayo gud kuno. Kunya kining remdesivir nga di man gyud kuno di ni siya di gyud ay kuno ni siya kanang bakuna kundi antivirus ni siya nga mutambal nining COVID-19 pero murag di man gyud kayo ang WHO ang WHO wa man gyud kayo makumbinser nini unya sa pagkakaroon ra ba kay puting mahala nini tagpila to $6,000 US ang ipagtambal sa patient nini unya ang tanan na bang stock nini sa Gilead or Gilead ila nang ipadala dito sa Amerika kay murag ipamalit na sa Amerikano ilang gipakyaw, no? Gipakyaw pahita ning kalagihay nganini ang tud karon wa pa gyud maklaro ning unsa gyud ning tambal ini nya samtang wa pa ni maklaro doon na say murang ay di kita pabadlong di gyud taon ta pabadlong ampo lang gyud pagayo kay murag gyud na ato ang sa pagkakaroon murag gyud na ato ang silbi solusyon ning tanan ang atong pag-ampo ngadto sa kaitasan kay wa pa man gyud sa man nimo wa pa man kaning ato ang giingon nga wa na gyud mao na gyud ni mao na gyud ning tambala mao na gyud ning bakuna di man di ay sa WHO unya arita sa uban nga hilisgutan no by the way arita sa kwan sa Miss Philippine Earth kagahapon ba ni kon Sabado ba ni gahapon I don't know murag gihimo no kay ang 23-year-old nga artist gikan sa Baguio City mo'y nakalaog sa Miss Philippines Earth 2020 title sa first ever virtual pageant coronation. You mean to say ipaagi lang ni sa kwansan? Online. Ipaagi lang ni sa kanang online. Si Roxanne Allison Bayens mo ba ni pronunciation bested 22 other contestants atol sa grand coronation
telecast. Telecast na lagi ni over GMA Network yesterday, kagahapon, and video streamed on Miss Philippines Earth Facebook pages. Pao ka na ang atuang nahipos nga magkasayuran. Oo, Unya, over the weekend sa Sir Manny, no, kining kontrobersyal nga anti-terror bill hingpit nang gipirmahan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte taliwala sa bisan pa man sa mga daghang mga nisupak ni ini ug daghang mipadayag sa ilang kahadlok nga matud pa gamiton kini aron mo target sa mga kritiko sa gobyerno. Si Presidential Spokesperson Harry Roque miingon nga si Presidente Duterte guyang legal team mitimbang-timbang sa mga kabalaka, concern sa nagkalain-laing grupo sa wa pa ni gipirmahan sa presidente ang maong bill ug kini gipaabot nga mo epekto 15 ka adlaw human kini ipublikar. Ang Philippine Anti-Terrorism Act of 2020 nga nag-amendar sa 2007 Human Security Act may palapad sa definisyon sa terorismo which human rights advocates say could lead to abuses and makapugong matud pa sa free speech tungod kay mutunggot kini sa surveillance, warrantless arrest, and detention of suspects up to 24 days kung basihan nimo ang gidraft nga maong balaod. Si Phil Robertson, ang Deputy Asia Director sa Human Rights Watch, niingon nga ang lakang ni Presidente Duterte nakatukmod sa iyang quote, akong basahon iyang quote is pushed the Philippine democracy into an abyss. The anti-terrorism law will give a green light to the systematic targeting of political critics and opponents as well as ordinary Filipinos who dare to speak out. So daghan ang naukay niini over the weekend because when it was signed, but ang palas ni ingon na karon sa ato ang mga pamantalaan nga mo mag-agad sila sa Korte Suprema. I don't know what the outcome of that will be, but there are some lawyers who are now pushing for this to counter this before the Supreme Court. well, si Senator Ping Lacson, one of the authors din nga to Senado, as a matter of fact, ang version mag Senado mo may patigbabaw, no? Magani ito nga si Congressman Biazon, usa sa mga authors ni House of Representatives, wa na muputar sa diha nga ipasar kini mong balao dito sa Senado unya gipresentar na sa both houses tungod kay murag na usab na gyud pagayo ang mao nga version sa mao nga balaod nun. But kung ugaling imong paminahon si Ping Lacson, who is a former PNP chief, ora og 100% siya nini ang mga tao nga dili ang musupak niningon siya wala nila ayuha og basa wa baka gyud sila makabasa nining final version gyud sa anti-terror bill tungod kay kanang tanan puros na kanang ilahang mga kahadlok i-address na no i-address na and not only the Senate but also ang study group ni Presidente Rodrigo Duterte o mismo sa presidente ang gitanaw pag-ayo aron ma-eliminated ka ng mga unconstitutional provisions of the bill or of the law. Law na yun karon. Well, I hope that will happen. No? I hope that is true. In a perfect world, I will borrow your favorite line. In a perfect world, I hope that is true. And I hope that will not be used against political enemies. Well, today, ang Malacanang niingon man ni Saad that they will abide by any ruling of the Supreme Court on challenges to the controversial Anti-Terrorism Act, which critics fear will violate human rights, unya makapugong matud pa sa free expression. Sa pamahayag gilutan sa Malacanang, niingon nga we will leave it to the Supreme Court to decide on the petition and we will abide by the court's decision. Matud ni Presidential Spokesman Harry Roque sa dingi pangayo og komentaryo kabahin sa petisyon nga nagkwestiyon sa legalidad sa maong lakang. Kanumduman ni atong Biyernes gipirmahan ni Presidente Duterte ang Anti-Terrorism Act sa kalaka nga matud pa sa Malacanang nagpakita sa serious commitment sa administrasyong Duterte sa pagpapasahingpit sa terorismo. Matud pa ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo sa pamahayag, the signing by President Rodrigo Roa Duterte of Republic Act No. 11479, otherwise known as the Anti-Terrorism Act of 2020, heralds a new dawn in the country's fight against the ruthless global crime against humanity, which is terrorism.
Despite the cacophony of dissenting voices from a virulent and noisy minority, the president, in another display of political will, inked his signature on the law to advance and protect the interests of the Filipino nation against what may be deemed to be the highest form of criminality. Apan usa ka adlaw human gipirmahan, bisan pa maglami kay pagkasuwat ni Attorney Panelo, doon na say grupo sa mga abogado ug civic leaders nga may challenge sa legalidad sa maong balaod ngadto sa Korte Suprema o gitawag nilang RA 11479 as oppressive and inconsistent with the Constitution. Ang petitioners ni hangyo sa korte nga ideklarar nga null and void ang mga provisions defining terms, enumerating acts of terrorism, and punishing persons who threaten to commit acts of terrorism, incite others to commit terrorism through speeches, writings, proclamations, banners, or other representations, and recruit people to join terrorist groups, and allowing the police and military to secretly wiretap, read, record, or collect private communication, data, or messages between members of organizations, terrorist organizations, or persons charged with committing crimes defined in the law. Ubay-ubay niyang ilahang gipang tumbok sa ilahang petisyon sa pag-question sa legalidad. Ilaha sa uban sab nga mga grupo nagplano usab nga muhangyo sa Korte Suprema to invalidate the law. The petitioners include law professor Howard Calleja, lawyers Joseph Peter Calleja, UP Law Professor Christopher John Lau, Rinaldo E. Chavez, Napoleon Sionco, Rayan Reposar, Brother Armin Luistro of the De La Salle Brothers, and civic groups Tunay na Bayani and Bagong Siklab Pilipinas. Apan ang Justice Department may describe usab sa pagsangat sa petisyon as a positive development tungod kay matud pa makahatag ni sa tanang partido sa appropriate forum for the resolution of the issues kabahin sa maong balaod. So ato ning atangan no kung unsay padulngan niining maong balaod o sa mga ni protesta sa kabahin ining maong balaod. Nindot na lang ini ang reaction ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacanang na nagkanayon nga ilang dawaton bisag unsa man ang desisyon sa Korte Suprema. Baya naman ngadtong miaging mga adlaw, mga katuigan nga kuno galing dunay moadto sa Korte Suprema nga gusto gyud nga ipalusot ni Presidente Rodrigo Duterte, mingon siya nga ayaw gyud ko pugni ninyo kay di gyud sugot kina ako ganin tumano nga ako ang gusto. So karon at least kuno galing moingon ang Korte Suprema og doon na bay restraining order or unsa baka ang ipakalaog sa Korte Suprema nga ilang tumanon, ilang dawaton tumapa sa Malacanang. But para kanako, although I am in favor of this anti-terrorism law, kining hinaot pa unta nga kuno galing dunay mga against nini, pagwa to mga independent-minded, no? Katong wa bay bahid ba sa politika o yun sa buhay-ism kining ay tungod sa anti-democracy. True. Kay ang ato nga makita dinhi, for example nga kung pirming madunggan ang kaning presidente sa IBP sa Integrated Bar of the Philippines sa tibok nasod against kay siya nini ato man nahibawaan nga usab sa mga abogado ni Vice President Leni Robredo. Kunya kini si Senator Pangilinan, Kiko Pangilinan against kay siya. So atong makita ba nga murag dunay politika, may dunay kolor politika. I hope nga kining mga tawhana magpagkahilom ng usaunta, ihatag na lang nini adtong mga tao gyud nga dunay concern gyud kay nini, labi na ang mga activist ug daghan man kay diha ug kanang mga constitutionalist, no? Atong ihatag nila aron sila dito mo debate aron ang mga tao maghuwat gyud unsa gyud kamatuoron ug unsa gyud maayo o nakadili maayo nining mga balaod kaysa murag babahira na hinuon og bahid sa politika. Oh, pero nahibungsad ko nganong kani sa datong gidali-dali nagproblema pa tas COVID, una lang sa tataning COVID ba, di lang ta kani kay murag mas importante pa man ato ang health pandemic rong mga panahuna over this terrorism bill, despite the many calls for it to be given a thorough discussion before the signing, which could have been easily delayed, no, if your priority really is the health of the people. But sad to say, gipirmahan man dayon and then tugyan na lang sa Korte Suprema. So atong tan-awon. But it would have been for me, sorry sa mauban nga mga supporters of the president, but for me,
I would have wanted the administration to focus more on the health concerns that we are facing right now kung itandi sa una sa pagdali ni ining anti-terrorism bill. Doon na pati panahon mo. Muragwa na. Ato sang ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong apan sa dili pa di ay akong ipahibaw nga sumpay ni atong gihisgutan kaganina sa NOAA no, sa NOAA complex. Giingnan ko ni Nanay Dayan, chat siya karon nga last week di ay nag-install si Ma'am Dayanet og TV ngadto sa NOAA complex aron magamit sa virtual healing nga pagahimuon ni Tatay Dodong sugod sunod semana og aron usab ang mga naangad to nga mga asymptomatic patients makatambong sa atong daily masses sa CCTN. So ugma murag si tatay mo uban nato sa tong programa kay iyang ipasabot kung unsay mahitabo no next week sa iyang pagahimuon nga spiritual healing nga mo focus sa atong immune system didto sa NOAA complex sugod next week. And I hope kaning healing sad ni tatay dili lang sad ni para sa NOAA complex no, apil sad ni sa atong mga viewers nga ganahan sad mo avail kay nindot pud unta to if na ay kuan kanang healing for peace of mind taliwa nining atong giatubang karon but ato nang chikahon si tatay tomorrow sa atong programa, so atangin na ninyo unya wanam tay oras tong ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong ug kinabuhi. Usahay amon sa mayo alam kanato dili ba ang atong giampo sayop ang atong gipangayo sa Ginoo kuningon nini ang sitwasyon dayag na lang nga dili gyud ihatag sa Ginoo ang butang nga makadawat kanato sa Santiago 4:3 kato sa 4 nagihon ug sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi kay dawtan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas ng kaibog, mga maloy. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakihigala sa kalibutan mao ang pagkig-away sa Dios? Kay katong magkihigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Kung dili gud kita butahan sa hingpit sa kabubuton sa Ginoo, mangayo kita sa butang bisan makadaot kanato. Ug usahay ihatag kini sa Ginoo aron pagtudlo kanato og leksyon. Kay sigon lamang nini nga paagi nga kita makaton. Maigsoon mo kini ang pulong maghatag iya kanato sa atong kinabuhi. Magambok kita. Na ito naman, may mga higayon nga dili na mo madawat ang tubag sa among mga pag-ampo. Sa mga ingon nining sitwasyon, tuduy kami nga mutahan sa among kaugalingon diha kanimo. Kay dili bang gyud nimo itugo nga may dawtang may tabo kanamo. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa galang ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI ug sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. Sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, sa newsroom, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy. At ang itong mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humanay na to Santos nga misa nga manukad sa CCTN, Holy Family Oratorio. Unyang hapon live, paghigmata, uban ni Tatay Dodong Limchua ug kaubanan ug karong hapon usab at mga balita sa Sairi 47. I'd like to greet good morning and happy viewing niyang Papa Nicolas ug ni Mama Leticia Padillo ug sa Tabar family labi ng Mama Vicky nga nagtan-aw diha karon ug diha sad sa akong mama si Mama Luz. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Osmani de los Santos Labacal. Hello Cebu, may buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, mayong buntag. Nagsunta ang kahayag na nagsugid sa maluoy, kadagan sa
Usa ka pagtuo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network.